Walay sa kuno na to mag-assist. Kaya ka nasamad. Kuan mo kuan. Sa katawo nga mo abang mo kato. Brother RD, ang langit nagakalipay tungod sa imong desisyon kita karon. Dili kini babag, ang imong pagkabatanon, ingon ni ikaw natangkon ug na gusto ni mandumon ang langit ug yan sugod. Tungod dinhi ako patasan ang kamot ibabaw sa imong ulo magbabautismo kanimo sa ngalan sa Ama sa Anak ug Espiritu Santo. Jansil. Kuha mo mangod. Paniya diri. Sorry tadi. Order ni mo. Lumay diri na. Pa Jansil. Pa niya diri. Day, dito ka maghulat ka dito nila. Tindog dito. Yung papanit ko dong ha. Cara tindog rada. Pantang no. Tindog mo. Diri diri. Anak tindog. Brother Michael, dili babag ang pagkabatanon magampo ikaw panalangin madamanan ikaw sa pag-inabayo ba ng panalangin sa Ginoo kung nini ako kataas na mag-ibabang simbolo kung batismo ka nimo sa kanan sa mga anak Linya lang dapat ko dong. Lang din niya ha. Yo. Ay, natin na alin na. Ayaw mo ka na dyan. Diri. Brother Mark, ang langit na nagalipay, tungkol na gibalik ka sa baka sa Ginoo, imong makita, ang imong mag-surrender. Gusto niyong papayon ng Ginoo dili sa Ginoo. Imong ini ako magmataas ang kamot, magpatulong kanimo sa ngalan sa Ama sa Anak,